Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ayan. Ngayon, wala akong maisip na mai-video. Ang naisip ko po ngayon, magbalak tayo. Yung hugot Bisaya. Pero ang salita ko ngayon ay Bisaya. Ayan. Panoorin niyo! Ang distansya dili maoy makapaguba sa relasyon. Sama nga ang kasuod ug kanunay nga panag-uban dili maoy makapabugna sa relasyon. Kundi ang pag-amping o pag-amuma sa usag-usa kapag bati. Maoy mopaturok sa pagtuo o pagsalig nga maoy magmuntinar ug mopalig-on sa usa ka relasyon. Kini akong kabalaka, ihalad kanimo. Kay ang akong dughan wa kasabot kung giunsa nimo. Pagkaanindot gayud sa akong adlaw basta ikaw mutan-aw sa akong pagduaw. Ang imong pahiyom murag bituon sa akong pananaw. Hayag kaayo murag adlaw imong gihayagan ang akong mangitngit nga dalan sa imong mata nga murag bulawan. Ang imong tingog murag huni sa mga dunggan. Tanan nimong pagipamulong nipahuway sa akong dughan, lami kaayo paminawon, murag awit sa kaadlawon. Sa imong pagtan-aw, ako namugnaw. Akong tuhod nangurog murag di na makabarog. Sa imong pagduol, ako naghasol. Ang akong kaugalingon, akong gibasol. Niduko intawon ako kay naulaw. Pero sa imong paglakaw, ako nang hupaw. Sa imong paglayo, ako nasubo. Sa akong mga mata, luha nitulo. Kalusa ka ikaw maako para akong dughan mahupay. Sa imong gugmang tiunay ug sa imong dughan, ako mapahulay sa mga adlaw na ako gilaay. Apan ako gadamgo lang ug sa akong damgo ikaw lang tanan. Apan kung ikita gayud ang magkauban sa kitasan ako pasalamatan. Pagka masulubon sa akong kagahapon, sama sa nawad-an na sa paglaom. Apan miabot ka, og kanako miunong, gihatagan mo og kahugulugan ang kinabuhi ko nga karon pinakamatahong. Kung bago lang po kayo napadaan sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and i-hit niyo na rin po ang bell all para palagi po kayong updated sa mga bagong uploads ko. Ayan, maraming salamat po sa pagpapanood. Bye-bye!